Sa unang pagbasa hulagway ni San Pablo nga ang Ginoo di ay nagtawag kanato sa pagpaambit sa atong kaugalingon aron mulambo ang lawas ni Kristo or ang simbahan, ang katawhan sa Dios. Nya unsaon nato pagpaambit? Ipaambit nato ang atong mga gasa nga nadawat, mga katakos sa mas pagtudlo, pagkanta, sa mas pagwali, pag-ayos mga masakiton, ipaambit. Gilingi ay mong tupad, ingnaonsay imong talent. Matana ba? Unsay imong talent. Ay usahay ang atong talent anhiraman sad nato. Kusog kita mo kanta, anhara sa video okay. Ikaw ra say kanta. Nya ang imong silingan na disturbo na kay imong yung pakusgan og maayo ang inyong karaoke. Ayaw ipaambit sa mapuslanon na paagi sama aning misa atong salmista, ang atong lektor nya sa ato sang singer. Nya ako sad wali sad ko sa Kristan alagad kay matud pa diri og naa kay katakos pag alagad nyag naa sa kay kwarta panghatag matud pa diri ihatag nga way pagpangayo og bayad. Unya ikaduha ato kunong trataron ang matag tao nga managsamara, wala tay palabihon, wala tay espesyal treatment, kinahanglan equal ang atong pagtagad sa matag tao. Dili nato tamayon ang uban, nya daygon ang uban, sawayon ang uban, unya sigihan og daig ang uban. Sige kuno lingiay mong tupad ina di ka hinawayon. Ina kuno. Wa jud ka kapanaway. Kita ra ba mga hinawayon kay istanan. No. Nya diri sa ebanghelyo giingon ni Kristo diri nga nagkumbira ang Ginoo nya duna siya'y mga dinapit. Unang dinapit, ikaduhang dinapit ug ikatulong dinapit. Kamo asa man mo nabilong kita karon dinhis misa hain man ta nabilong sa unang dinapit, ikaduhang dinapit o ikatulong dinapit. Wa mo kibaw. Ang unang dinapit, mga arang-arang to sila nga mga tao, mo tong nakapalit og baka, nakapangasawa, sa patong uban nilang gibuhat. Ang ikaduhang dinapit, mga bakol, mga buta, mga piang. Ang ikatulo, pero naasod sa lungsod, ang ikatulo, maugyapon, mga bakol, mga piang, pero tuas gawa sa lungsod. Kamuhain mo nabilong. Naasa, ikatulo, ikaduha, bakol de mo, piang de mo. Naata sa first, una dinapit. Kinsa tong una mga dinapit, mga himsog, pasabot gifted sila physically, pero tungod sa ilang pagka-gifted physically, daghan silang mga activities sa kinabuhi. Nya kining activity sa kinabuhi nila maoy nahimo nilang priority mo na inigtawag sa Ginoo nila nga i-share ang imong kaugalingon diris akong kumbira tambong daghan kay mga pasangil napamankoy atuon di ba kanang ingon na karosaryo baka kada adlaw daghan kay kog labhanan daghan kay kog buluhaton sa opisina kapoy na iguli din adyo ko kaampo din adyo ko kasimba kay busy kay ko unay una tanawag maparalyze inig ka paralyze, wa na'y activity, gaagas ng laway, sige na lang rosaryo, Ang pasabot Ginoo, ayaw huwata,
nga mahimo kang paralyzed, mahimo kang buta, mahimo kang masakiton. Una pa ka magsigig rosaryo, magsigig anhig simbahan, ga wheelchair na halahikap anang mga ribulto, pa-blessings pare, pangumpisal kay di na ko katug, padir di na ko katug, mangumpisal ko kay basig para ni sa ko mga sala. Oh, kato di ang lagsik pa ka, katong may pa kay kamutog. Unsa may imong gibuhat? Sige tingali kag pakasaha. No, siging inom, siging inom rabas ako. Siging inom, pagburot sa atay na anay kanang kuan, sakit, adi na mo inom, sige na sang simba, siging simba. Pero katong sa una, kamulay simba dia, kamulang dia. Ay lingaw kay may diri, inom, di barkada, ana. Di ba? So kamong dili mga masakiton, unsa man mo, first dinapit pasabot kining atong health, kining atong wealth, kining atong mga talents ato ning i-share sa katilingban, sa simbahan. Mao na nga kining atong pamaligyag slots dinhi ang namalit ani kasagaran gyud mga senior. Kana bang pre-departure. Nasa na uban mga lagsik og lawas malit ani, pero sagaran mga senior, nasa uban mga masakito, nagiusay ako pa der nanugo ra ko sa akong apo kay ga wheelchair naman ko, ako gining itampo, ako pa der stage 4 na biya ako cancer, nya mo palit gyud ko pa der ana bang makaingon na ta ba nga sa una akong kwarta sige lang akong spend dire, karon ako na gining ipaambit sa simbahan, na gani uban hapit na mamatay unya naapagi say dawatonon nga senior citizen nga allowance, kuhaan gina niya kay ipalit yung slot dinhi. Nindot kayo. Pero kamong mga lagsik og lawas, kamong naay mga negosyo, kamong mga daghan pa kay kwarta, kusog pa kay mo negosyo, namalit mo slot, nang donate mo sa simbahan, nagsigi mog tabang sa inyong mga silingan, kanang mga kay mao man ni ang tawag sa Ginoo nato, ang pagtabang, ang pagwali, nangapil mo sa mga organisasyon sa simbahan aron mag Legion of Mary, choir, ang sa pananguban na lector, salmista. Muna malipay ko ni mga batanon sa atong youth din, daghan sa kini sila, nya atong lector, katekista na asay mga batanon, nya na asay mga tiwasonon, nang nindo tan-awon ba? Nindo tan-awon nga naay mga batanon mutabang hasta gani ato mga bata dinhi, kani ato mga sasing boys, mga hidayon, manglimpyo, nana. Nindot. Ambot ka nang nango sa liminister, baka na ka nang nasa ibang loyo, ba? Liminister? Ato na pabalhinon diri speakers, ato kuan alidong ari balhinon speakers. Ari manguta mo lingko diri. Ako lang gihangyo kaning duha ka lingkuranan ra kulom kay para di kita maglagyo. Okay. Nya diha liminister na diha kilid sa daily mass na siya aron di kita magkatag. Ngano man anong nihangyo man ko aning di ta magkatag, lingkod kita atubangan, dol-dool ta, ngano man aron atong ipakita nga nitambong ta sa kumbira. Mutambong gani kag kumbira, maghuot kita na. Usa ra may lugar sa paras kan-anan, huot yun, asa ka mutambong kumbira nga porting lagyo kasagaran yung kumbira, huot kita, sinikhanay pamangganin na inikaon. Na magsik kita, di ta maglagyo kay mura tag wa mo tambong, mura tag nananaw. Kamo lang diha, ari lang ko diri. No? So karon di ay ang atong buhaton ato yung ipaambit samtang ligon pata, samtang baskog pata. Ayaw paghuwat nga mabilong ka atong ikaduhang dinapit. Katubang wa na gibuhat sa ilang balay, galingkod na lang kay tungod masakiton, disable na, ayaw huwata. Una pa ta magsigi og ampo, sige rosaryo. Muna akos una, 12 pa lang akong edad, apil na kos Legion of Mary, mga 12 or 11. Niya active na gyud, hangtod gyud, na apil na kos kapilya, hangtod pagka mga 20 na akong edad,
active na kay ko sa simbahan hangtod gyud karon. Hapit na sa ni masakit kay hapit naman mo sa isinta. Pero bahala na lang, lagsik-lagsik pa man, panagsara man mo pagaw, bunga sa nis kabuangon. Aning kuan, gusto sa kong mo paambit. Nya kay doon naman ko'y talent sa pag marketing, pamaligyag slot, na baligya tag slot, holy pads, ugma na lang ko mo final og report, kay ato pang gi-account, no? Pero definitely, hurot na gitong 100,000 ka slots, hurot na. Na atong pakpakan. I-account na lang nato, naabay sobra, pilay sobra, kay murag ni sobra man gyud. Unya ang sunod na sad ang atong CTU para na sad ni sa karong November 24 nako nga birthday, manghatag-tag mga bugas o ipaayo nato ang mga gubaon kayong balay. 60 ka balay, purag ni sobra naman sa 60 ang gi-apply nga hinato, pero mag-create na kog team sa pag-analyze ani nga kinsay ato yung ayuhon, katog yung pinaka lisod atong ayuhon. So salamat kay ninyo nga nipaambit sa inyong mga financial. Kining tanan ato ning gibuhat aron pagpakita nga mutambong ta sa kumbira. Unsa may mahitabo kung naa na ta sa kumbira sa Ginoo, naa na ta sa iyang presensya. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, sa tiyatong gitubag, limot mo, diha kanimo Ginoo, nakakaplag ako sa akong kalinaw. Dili na ning gubat kung ang Israel ni paambit pa sa ilang mga grasya ngadto sa taga Gaza, Palestina, kung ang mga Hamas nagtraining pa sila aron pag-alagad sa mga Israelita, kung ang mga Russians nagtraining, nagpalambo silang kinabuhi aron pagpaambit og mga grasya ngadto sa Ukraine, og ang Ukraine mao say buhaton kung nag-inambitay patas mga grasya pagkamalinawon unta sa kalibutan. Pero unsa may gibuhat karon nila nga wa mag-imbitar sa Ginoo, mga himsog iglawas, gitrain pagmaayo, mga gwapo kaayo, mga gwapa kaayo nga mga military, unsay ilang gipaambit, mga bala, mga kanyon, mga missile, mga bomba, patay na. Sige, katapusang lingi sa imong tupad ing nasugod karon tagaan na tikag grasya. Sige, na. Dili disgrasya, grasya. Ana, bisag unsaon pa natog lalis perti ng mga mayuhan nilang mo analyze aning nahitabo karos kalibutan na naglalis na ang mga intellectual people, pero mao gyapon ang gipaambit dili grasya, sinawayay, condemning each other. Grabe kay tanan, muhunong nakataani, maghigugmaay na ta, magrespetuhay. Matod pa sa unang pagbasa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma, pagrespetuhay kamo, pag-alagaray kamo, pag inantusay kamo. Ana, manindog na ta.